Ang kalibutan na puno sa mga misteryo. Naglimin og mga panghitabo nga gibilin kanato og gibuhi pinaagi sa kasaysayan. Asam taan oy. Murag nagsigil man tag balik-balik sa itong giagian. Alas 9 gabi man hapit. Darwin, pagtarong niya, oy. Ay, kung ingnan, gimino ta. Hala, uy, nga no na di ay ta. Naunsa naman natong lakaw di ay, uy, Darwin, Krisha. Tanawa niya sa Google Map kung asa tanapita ka siya. Kuan? Natatungod sa Tierra del Sur. Ongolok Oka. Diyos lang ang akong tuhuan. Arilog Uka. Ang Jesucristo lang ang akong buktong manunubos. Rakuten dasan kapmane. Nagatuo ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sinvergüenza! O Amen! Nianak ko sa maanindot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsudi ng dapita. Nilampos ko. Apan, wa na sila. Wa na sila. Jo Marie, Oh, maayong pag-abot sa Tierra del Sol. Brena? Tierra del Sur. Sinuat ni Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Porzuelo Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Og karon sa atong sugilanon nga naguduhan. Tierra del Sur. Kinsagyod ka kinintawan na. Anino sa tao. Si Punyong, may daw tayo sa buka Punyong. Theater sila. Nausa mo ka diya sila Punyong. Sir Millard! Dung Jo Marie si Punyong! Napalga nila rin na tog Leo, may daw tayo sa buka Punyong! Ponyong! Ponyong! O sabay na itawaw ni mo? Ponyong! Wa na siya maglihok. Og naglunang sa kaugalingong dugo. Wa naman na maglihok pa. Buhi pa kasi ha, Paminard. Niya, nagpitik pang iyang pulso. Ponyong! Nagkabati ka ba na ako? Ponyong! Napunta ko na akong kapulisan sa Latiera. Sila lang ipasalig aron makapadadin hik ambulansya. Kinsagyod ka ang naghimo nini. Maayong buntag, Jo Marie, Miss Krisha. Mayang butang sa mo, Brenna. Oh, sa'yo ka man laging nagmata, Brena. Oh, aron tabangan ako si Theater sila pag-andam sa inyong pamahaw. Wa ka pa mahadlok sa nahitabo ka, P.E., Brenna? Na, way kabutangan sa akong kahadlok. Uy, Miss Krisha. Unsa na kay kahimtang karon ni Punyong sa ospital, no? Dito magikan si Theater sila. Unconscious kuno tungod sa daghang dugo nga nawa sa iyang lawas. Daghanon ko to siya mga samati ba? O, lagi. Ay, kinsagit ka ang way puangod nga naghimo ato niya. Naglibog ko.
Paranormal ba ka ito nga buhat o iya sa ka-ordinaryong kriminal? Miss Krisha, wag yun ko'y na sense o paranormal activity sa nahitabo gabi, Krisha. Asing, Naipangutok sa usa ka taong nagduhiraw ang nagtago sa ngit-ngit nga kagabhion aron mo patay og tao dinhi sa karaang bay sa mga Buenavides. Ug kung si kinsa man siya, angay gid siyang masilutan. Na ay kriminal. Tao siya og dili laing linalang. Gusto kini si Asing sa iyang mga panahon. Nga mugna sa usa ka taong kriminal ang nahitabong kaguliyang kagabi. Papa Maynard, Ug abi ninyo, sir, mas delikado gid ang mahitabo karong gabi. Kana kung magpabilin pa mi dinhi. asing, Nasa ka lang singa. Pakuyaw sa ka. Lagi, tinuod lagi, Darwin. Tinuod ang akong gisulti. Nabatyagan man gud nako. Ug naara nimo og dili ko nimo tuhuan. Sing. Karon ang gabi mo subang ang takdol sa puwa nga buwan. Ang gitawag og blood moon. Papa Maynard. Andaman ninyo ang iyong kaugalingon. Kay kinahanglan gyud nga karong adlaw magkabiya da kamo ni ining lungsod sa la tierra. Mugi ka nami paingon sa syudad karong human sa pamahaw, Papa Maynard. Nabala ka baya ko, tiya? Tingali og mapiligid si Noy Punyo. Wa ko'y labot. Kung mamatay tong bukto, Sabrina. Bahala siya kahilaptanon siya nako. Ayaw sa pagsulti, anak, tiyatar sila, uy. Hilabay! Magbuot mo ka nako. Tiyatar sila, para baya na ako. Sama na og party sa akong pamilya si Noy Punyong. Maong sakit ang yugog simba ko may daotang mahitabo niya. Kaya nga no, mas gibati pa ba dahin nimo nga bugat siya sa mudughan kay nako kay mo kadugo? Ha, Sabrina? Dili man sa ingon na anak ko, tiya. Kuan man good. Pagkamat mo na kog kabuot, na naman si Noy Punyong nga kauban na to din eh. Mabitaw nga niingon kumpara na ako, sama na siya og party sa akong pamilya. Isag pa na sa kulibot, tiya. O sa gusto mo dungagan? Kahit kakad-o. Dili na ba ako bata nga ingno ni mo ini theater sila? Hilo! Krisya, ang sabnawaan mong api nga, murag namuwa mo na. dili kay murag namuwa. Nay, namuwa gyud nga murag agi sa sinagpaan. Ay, ambot bitaw ani, uy. Tingalig allergy na, Krisha. Bitaw, Krisya. Nagahi kayon bitaw nga mo kalitran ni siya. Sama ini ron. Nga bura pa og gisag pa kog kaduhagyot kahigayon. Ala no? Sa? Kulaki asyeng, Darwin. Mura ko gisag pa. Hapdos man gani ron ang akong pamatining akong uwang aping. Lah, nga mo ka na no? Ang sa hinungdan ka ano, uy. Ambot lang. Basta kay nagsugod ra gyud ni sa dihang. Miabot tayo ng dapita. Amping sa inyong biyahe paingon sa syudad, Iho Jomari. Salamat, Papa Maynard. Kung mahimo, ayaw na yun pagbalik din sa karangbay sa mga Buenavides. Imo kong kuhaan og katungod dining dapita sa atong mga katiwangan, pa? Ang karaang basahon, naglatid ng daan sa iyang kaugalingong lagda sa propesya. Apan, ikaw nagtinguha nga gubon kini. Papa Maynard, nagdako ko nga nagsunod sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan. Apan, may mga sinuwat nga wa mahiapil yan ang maong basahon. Ug kana, mao ang mga sinuwat
ni Propeta Enoch. Paminard, dili ta mga Bible scholars aron magtuki sa mga mahinungdanong katarungan nganong gireject ang libro ni Propeta Enoch. Og wa kini maapil sa mga panid sa balaang kasulatan. Alaot ang magmasinopakon, inig-abot unya sa tukmang higayon. Busa iho Jomari, karun pa lang, luwasa ang imong kalag, aron dili ka magsumpaag, unya sa panahon nga mutabon sa kalibutan ang kangitngit. Si Ginoong Hesukristo mao ang kahayag, Papaminard. Nga si kinsa man katong naa sa kangitngit, dad-on niya siya, aron makakita sa kahayag sa inaw. Binuang lang ka ng tanan. Gihungit ko nagkani nimo ang kamatuoran. Musuki kapag yun. Paminard, mubarug ko, og mamatay ko nga mubarug sa kamatuoran, nga ang Biblia mao ang buhing saksi sa pagkamatuod sa Dios. Pues, karon palang sultihan ko ikaw, nga ang matuod nga pagtuo, mao ang yawi aron kaablihan ang nahanaw nga paraiso sa yuta, ang Tierra del Sol. Paminard. Well, sabton ko pa ikaw sa pagkakaroon. Kay daghan ka pa man kaayo ug wa pa masayri sa kamatuoran, iho Jomari. Papaminard. Usa sa mga sinuwat ni Propeta Enoch, nga gitangtang sa balaang kasulatan, mao ang may kalabutan sa tulo ka mga anghel. Sumaasa kong nabasahan pa. Naaman ang kabahin sa mga tulo ka mga anghel. O kung wa ko masayop, sila mao si Gabriel, anghel nga tighatod og mga mensahe o mensahero. Si Mikael, ang anghel nga magugubat, ug si Lucifer, ang gilabay gikan sa kalangitan, paingon dinhi sa kalibutan. Apan sumala pa sa unang mga tradisyon ug apokripal nga mga libro sa pagpadayag na bahin sa maong mga kasulatan. May lain pang tulo ug dili kini mabasa sa bisan hain nga sikta diha sa Biblia. Paminard. Tulo pa ka mga anghel nga mga pinasidunggan sa kalangitan, apan kay wa itudlo maong karon, nahimo silang mga hinikalimtan. Kinsa sila pa? Sa libro ni Propeta Enoch, nahisgutan kini sila. Si Samyasa, si Asasil, ug si Arakil. Wa na ko'y nabasa sa bisan asa sa kasulatan. Mahitungod yan ang gipanghisgutan mong pangan sa mga anghel, Paminard. Wa gid. Ang maong mga maisog ng mga anghel, mga opisyal sila sa gatusan kagitawag og mga watchers nga nanganaog dinhi sa kalibutan. Gani sa maong panghitabo, nahisgutan og nahisuwat man kana sa libro sa Hineses, Kapitulo 6, nga suma pa. Nakigtipon sila og nakighilawas uban sa mga maanyag nga mga babay. Og nagtudlo sab sila og mga butang o mga abilidad nga hugot gid untang gidili kanila. Nagtudlo sab sila og gubat, mga mahika, mga pagpanghambog. Apil na niini ang kamapahitason. Ug gikan kanila, nahimugso ang kaliwat sa mga higante, nga sa balaang kasulatan, gitawag og mga Nephilim. Papaminard. Tungod sa dakong salaod nga nahimo sa maong tulo ka mga angel warriors, gipadad-an og dakong baha ang kalibutan, aron ang maong mga kaliwat sa tulo ka mga anghel, nga mao ang mga higante, purilon og wagtangon sa kalibutan. O kana sila si Samyaza, si Azazel, o si Arakil. Unsa man nahitabo nila?
Gipangsilutan sila. Unsa? Apan wa nagyudiskuti pa ang pangan sa maong maisog nga mga anghel. Nakanotis ko anang bahina pa. Nga konektado ang imo karong gipanghisgutan sa pipila ka mga sekta sa balaang kasulatan. Kundiin, ang maong mga panghitabo nagpasabot ug nagpadayag gyud sa klaro ug tataw nga sila mao gyud ang nahisgutang mga anghel. Naisuwat sa balaang kasulatan ang ilang giringatan diha sa libro ni Judas, ikaunom nga tudling og nagkanayon. Inumdumi nga mga anghel nga milapa sa otoridad, nga gitugot kanila, ug mibiya hinuon sa ilang Pinoyanan. Gibilanggo sila ngadto sa kahiladman nga mangiob. Gigapo sila og mga kadina nga dili gyud mabugto. Tagana sa dakong adlaw unya gikatakdang paghukom aron sila silutan. Ay, di naman hinuod kong mahimutan na naghuna-una sa among gipanagsultihan ni Papa Menard. Pagkadagan ni nasairan pahin sa balaang kasulatan ug sa giingon niyang libro nga hindi kalimtan, ang mga sinuwat ni Propeta Enoch. Nainteres ko sa giingon niyang tulo ka mga anghel. Sila de ang amahan sa mga higante nga mo'y bunga sa gihimong paghihilawas sa mga anghel ug sa mga maanyag nga mga babae. Nainteres ko bahin nila da. Nainteres ko. Sila si Samyaza, si Azazel, ug si Arakel. Apan bisan naman, ang Biblia paghihapon mo'y akong saligan. Ang mga nahisukat sa balaang kasulatan mao paghihapon ang akong tuhuan. Dili ug dili gid ko magpalitag sa mga bakak nga nagpakaron ingnon mao'y kamatauran. Asing, naunsa mo ka? Muram kang nangluspad. Jomari, bitaw. Nansa di ka, uy. Unsa man, nakabiki mo si mong lawas, Ashing? Kikulbaan ko. Murag doon ay dili maayo nga mahitabo sud ining pitsaha. O sa musunod pa. Ashing? Purpidas na niya. Tanam mo manglarga ng taron. Mahuman ka ng imong hallucination. Asing. Sige na. Tanam mo. Kuya Asing, by Darwin. Bye, Miss Gracia. Amping mo sa inyong biyahe. Bye, Prana. Ikaw sa pa, amping din hi. Ayag yung padaog-daog anang terror ni mong iyan. Miss Gracia. Walang kit ko makauyon nga ingon ni anang pagtatar ni ng tarsela diha imo. Musurok gyud ang akong tugo. Kuan man good. Dako lang gid kaayo nga akong pagrespeto anang akong iyan, Miss Gracia. Muprang ka lang ko, ha? Bati siyang pagkaiyan. Murabag dili ka niya kadugo? Makalagot kayong batasana? Biyain na, uy. Ha? Tara na. Kuyog na ko sa syudad. Akong hayoon ang akong mami nga patiwasan kag pa-eskwela sa college. Salamat na lang gid kaayo, Miss Gracia. Pero dili na ko mahimong biyaan din si Tia Tarsila. Ikaw pa? Buutan ragit kay ka. Hala. Itayo kagyuta, Miss Gracia. Linog! Kapusog sa linog! Dali, gunita ko! Sige na, Miss
Grisha! Oh! Oh, Brenda! Pagkakulay ka mo si Miss Grisha, payo ka na kagawad. Pagkayo ko lang nakupuan sa kahoy. Oh, tiya! Brenda, natlok ko! Dali na! Tumanaw na to ang gingon. Nagkita sila! Brenda! Ay, ko mo si Brenda kay maingon na matumba ang nakupunuan sa kahoy ng kawasan ni Brenda. Tuna, Brenda! Dali, Miss Grisha! Dagan, Brenda! Payo na mo itong mapaingon na na itong napupuno sa kahoy! Unsa na kalambuan? Paulin lang ato sa karambay sa mga Benavides ng sila. Luwas naman sa kakuyaw ang kahimtang nila ni Brenda o Grisha. O siguro kapagod nga luwas na silang duha, Dong Jomari. O lagi nang. Gikasultin na ko ang doktor nga nagatiman nilang duha. Ibalahin ako nun niya sila sa private room. Sige dong. Pero hapitot pa na kosponyo sa ICU. Muli-li ko kadiyot sa iyang kahimtang. Sige nang. Padayon nang. Ina lang ang private nurse nga may nagipabantay ni Papa Maynard kang naiponyong sa ICU. Sige, arin ako. Padayon lang nang. Napugngan yun ang among pagpamauli unta ug balik sa syudad. Tungod atong maong kalit kayong trahedya. Ang nabalakan na ko kay karon na bang gabi ang pagsubang sa taktol nga blood moon. Unsa makay implikasyon nining tanan sa nahisulat sa karaang kasulatan? Unsa maka? Sa libro ni Propeta Enoch, naisgutan kini sila. Si Samyasa, si Azazel, og si Arakil. Di namuha sa una-una ang napati na gikan ni Papa Maynard. Ang bahin sa tulo ka mga anghel. Nagipasidunggan sa langit. Apan, hinakalimtan na sa katawan. Kumanwa na gidmahiskuti sa balaang kasulatan ang ilang mga pangan. Sina si Samyasa, si Azazel, ug si Arakil. Kumusta na sila, Arakil? Papa Maynard? Gisangpit ko nimo sa pangan nga Arakil? Oh, sorry. Sorry. Pasensya na gyud kay ka, Iho Jomari. Wa ko sa kong kaugalingon. Sa dihang nalitok nako ang maong pangan. Papa Maynard? Kumusta sila si Iha Krisya? Og si Brina? Ang naong bes buktot ka po niyo. Ayaw biyag yung tukton. Ni angay lang iyang itsura nga gikapitan og life support apparatus. Pero yung ang ninja turtle nga nagtighaya. Ay, may kimaw nga gamayng papel sa bulsas kasulis. Sam ka na, akong kuhaon. Di ay nakasuwatan ni gamayng papel. Ako ramasahon. Di kasilagan ko si Tarsila. Ang babaeng hilason. Nang dagkoy maragig ang babaeng ihas nga nabatik. Animal ka po niyong. Matiwas ka pa unta. Tiwasan ko ba kaintafana sa aron mapudlong na nibuk tuta kung may naghatang o di malas kung kinabuhi. Kung gusto mong muuna og pamauli sa syudad sila si Bay Darwin og Ashing pa, ihatod na lang unya sila sa
Buster Manal, palihog ha? Sa poblasyon. Kay di na ko biyaan din sila si Krisha ug Brina. Okay. Pero ag doon to sila sa kaugalingon jud nilang kagustuhan. Ha, iho? Oh, pa, Minard. Pa, nabalaka ko. Kay unyang gabiin na ba ang pagsubang sa blood moon? Safety ra sila si Darwin o Asing. Dito sa karaang bahay. Basta dili lang yun sila musupak. Nga dili yun magawas hangtod nga bubuntag. Bauri lang gid sila pa. Kay tawagan sa nako si Bay Darwin. Pastilan. Abi man ako og makapauli ni kamo og balik sa syudad nining adlaw. Iho Jo Mari. Paingon na gid taming malarga pa. Apan napapgang human itong kalit kayong kusog nga linog. Ni ana kita sa bagong siglo. Kundi ang katumanan sa kipanagna nga propesiya nagkaduol na. Husto na, paminag. Palihog lang pa. Kaya ang propesiya nga imong gisgutan, natapos na sa dihang gipakataw ang Mesiyas nga mao'y niluwas sa atong mga kasalanan. Daghan ka pa kayo ug wa basayri. Kung unsa gyud ang kamatuoran, loyo sa matuod nga imong nasayran. Pa. Nagpakita na ang pipila ka mga timailhan. Nagkaduol na kining tanan sa katumanan. Ang balaang kasulatan lang mao'y akong tuhuan pa. Kung wa pa'y maitom nga tinaguan, karang balaang kasulatan nga imong gipasiatab. Yanong wa man maapil sa pagpatik ni Ana, ang basahon nga sinuat ni Propeta Enoch. Maglisod ko sa pagdubag sa imong pangutana pa. Mapauli na ko sa garang bahay. Payo kay di apa de ka, Sir Maynard. Sakay lang ta ko. Kaya paingon mo sa kumupauli. Oy, ni ka pa man lagi di ay tar sila. Midalit ka to magkukugli ni Punyong dito sa ICU. Iho, Jo Mare, hatagig sinsiyo si tar sila. Araw niyang ikaplite sa tricycle. Kaya naghan pagkugapiton, una mo pauli sa karaang bahay. Wait, klaro, nakabahari mo da, Chumari. Tagaanan na ako kag ikapliti sa tricycle ng tersila. Ay na lang! Ha? Magtigi gimus kinaiya sa kong amahan nang. Kay si Papa Maynard. Kung di ka na inaganahan, muprang ka gina. Si Yaya Ingracia ning ginawag. Hello, Yaya. Pastilan, oy. Nagbalakan na pa ako ninyo diha. Naglinog man ko, no. Og ang episente nagit sa sentro sa sityo sa La Tierra, kundi ina ang lokasyon sa karaang bahay sa mga Benavides. Wa kay angay kabalakan, Yaya Ingracia. Gikasulti ko si Sir Minar, dilit pa lang yudugay dong Jomari. Gisugin lang ko niya sa tanan. Napospon og pinakalit ang among pagpauli unta diha sa syudad, Yaya. Pag-amping in taon mo diha upan sa imong mga higala dong Jomari. Oo, Yaya. Salamat kayo. Okay na lagi ko, Brana. Mga pangus o mga bunog raman ni pa. Sure ko, dili kita magtugay din sa ospital. O wa ta malandig ining ospital. Wa ta magkabanding og sama ini ka malipayon, Miss Krisha. Salamat sa friendship. Salamat nga nakailati ka. Tabi na ko, maldita ka. Buutan mo na ka. Mura ko, nakahimamat og usa ka igsuon na dugay nang nawa o ba na ko, Brana? Miss Krisha. Aring imong kamot, be, Brana. Gusto kong magkunitay ta nga. Samag man nagsuon na dugay na gid kayong wa makakitag palik. Malipayon sab kaayo ko. Nga nakailati ka, Miss Krisha.
Sakto gyud ka sa imong giingon nga. Mura gid og managsuon nga dugay na kaayong wa nakita og balik. Kung pwede palang yun unta, iuban ta ka sa kung pagpauli unya sa syudad. Okay ra gyud lagi kay to si Mami Rolaida. Oh, ang tiguan. Nagdali sa pagbiya sa iyong pagkakita na ko. Nagduda ko nga siya gyud ka na. Siya gyud. Sundan tayo ka bisag asa ka paingon. Kinahanglan nga masayran na ko ang kamatuuran. Kung hangtod ba karon, kidumtan paghihapon niya ang mga disipulos sa karaang bayi sa mga Buenavides. Sayron ko karon kung ang serial killer kaniadto mao ba ka karon. Naliko siya. Ari ko siya pagyaton sa pika sa gianan. Nalimot tingali siya. Nga nasuhito kay ko bisan sa pinakagabay nga iskinita dinhi sa poblasyon nening lungsod sa La Tierra. Naihay ko niya. Huwag ko makalingkawas sa kaigmat sa mga mata ni Salminad. Mainom na ko ning tubig akong da. Di apay da na kong tubig, Manoy Vitaliano. Salminad! Bisan sa imong pangidaron, apan abti ka man lang gihapon, Manoy. Kumusta, sir? Niya, bless gyud kaayo. Tungod kay nagmatinod-anon sa kasuguan gikan sa makagagahom. Pasaluag bitiwala ko. Huwag ko makatumay sa kasuguan. Kaya gusto ko nga magpakabuhing normal. Vitaliano, nakailang yun kay kunimo. May ipangutana lang kunimo. Usa ka na, Sir Minard. Ambot, nasayop ba lang kaha tingali ko. Pero nahitabo na sab ang pagpangatake sa gituan akong serial killer sa karaang bayi sa mga Buenavides. Tiguan ako, sir. Busayaw pagduda na ko. Kay dili gayon ako ang mihamag si miyaging gabi. Sigun pa sa balita nga akong nasairan. Aha. Murag may punto ka sa, Vitaliano. Dili na ko makagahom og dagan. Ang usa ka kriminal kinahanglan nga abtik siya og igmat. Hapad ako. Hindi na sa talisawp na kong kalibutan. Ako nga tagan og benefit of the doubt ang akong nabati karon nimo, Manoy Vitaliano. So, dili ikaw ang diriyot makabuno ni Punyong. Kung si kinsa man siya, kana mauwag nga din yung ilhon, Sir Minard. Oh, Manoy Vitaliano, ilhon ko gyud siya. Ug panitan ko gyud unya siya, agi og silot sa iyang kamapangahason. Sige, sir. Ito na ko. Ayaw na, Manoy. O baray ko nga to sa karang bahay sa mga Buenavides. Sir Minard. Dawata ang akong offer, Manoy Vitaliano. Ayaw ko hitag yung bili, sir. Kaya dili na magkukapuslan. Talisawp na akong mga adlaw din sa kalibutan. Ang importante lang nimong buhaton nga mudawat ka lang sa gitisok kong mga pagtulunan niyan ang imong alimpatakan.
Salain na lang kanayta niya, sir. Kontento na ko ngayon nang gayod ako nene. Manoy Vitaliano, Basta kay di ko haom. Sige buhay ton, nga gusto ni mong itahas ka na ko. Luya na kilawas ko. Tungod dinig akong pangidaron karon. Taas ka na og kinaadman. Magamit ko gihapon ikaw alang sa umaabot unya nga kabalaanan. Sir? Daghan ka na sabog na sayran bahin sa itom nga kasulatan. Ang Black Manuscript sa karaang iskriba. Sir Bingard. Ikaw ang gusto kong piyalan sa maong ubra sa karaang iskriba, Manoy Vitaliano. Ug mapulahan ka, kay inigabot unya sa gikatakdang panahon, maimo ang way kinutuban nga kinabuhi, ug mahibalik ka sa imong pagkabatanon. Mga higala, atangi ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Tierra del Sur. Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Gary. Dalit kaninyo sa RMN Drama.